Salamat sa lami kay nga grasya, Ginoo. Kaon ta mga kabanat. Ang lawoy Kamunggay mga idol. Naibulad nga isda sa bato, ang mulmul mga idol ba Lugbati. Init pa kay mga idol. Kamatis Lami sa buwan mga idol. Sa gihulat. Panak na po mga idol, kaon ta. Kaon ta niyong tanan diha. Excuse me. Lami kay udlot akong mga utan mga idol ba. Naulanan. Presko kayo. Bati lami basta presko kay nga gulay mga idol, lami yun. Mura pog sabaw sa isda nga presko grabe. Bulado. Tambok ning bulara mga idol kay tung mulmul ba. Isda sa bato. Kaon brad. Malunggay mga idol Mo ni favorite nako. Dapat anak ako rin haros yun kay makaon yun ako ang dahon ba. Di man ko ganahan nang wala ko'y mausap god. Ani kutob sa humok. Dala na. Napakasarap mga idol. Kain ako. Talong. Kung gamit nga talong mga idol, native na. Native talong ni. Na, sunod Lugbati sibuyas dahon. Akong gilamas ani mga idol, sibuyas dahon ra og bawang. Himot kayo. Ang bawang akong giluno daan. Pabukalan yun og apil. Luto yun siya ba. Makasingot mga idol. Kondisyon kayo ko basta gulay mga idol na. Kaon ta. Sa lahat po pala nang nagpalo sa akin, welcome po mga idol. Sana po ay mag-comment naman po kayo at saka pakishare na din kung pwede, kung magaan po sa kalooban ninyo mga idol. Kain po tayo.
to all my followers in the other country. Welcome, ma'am and sir, in the Philippines. Let's eat. This is fresh vegetable. So yummy. Ito nga patro subanan din. Anar mamu sa labok dugo. Kaon na lain eh. Laman ng tuyo. Sarap. Thank you for watching mga idol. At ako'y pinapawisan na. Have a nice day all at saka ingat po palagi mga idol. I love you all.